mas mabungahon ang iyang pag-quarantine ani ay 16 anyos nga tagapagsabungan sa Dakbayan sa Mandawi nga mipahimo sa kay gayunan nga makakatun pa pinaagi sa pagsalmot og mga webinars ug di paambit sa iyang mga nahibaw-an. Kini ang report ni Family Dumabo. Sa linghod pa nga pangidaron, nakahuna-huna na si Justin Estrera nga aduna siya responsibilidad nga mopaambit sa iyang mga nakatunan ngadto sa manghud pa niya og pangidaron. Atol sa pagsugod sa quarantine, kanunay siyang mosalmot og mga webinar. Ang iyang mga nakatunan, iyang gisudan pagpaambit niadtong Mayo sa mga bata nga nagpangidaron og 8 hangtod sa 11 anyos. Siya ang nahimong teacher nining 8 hangtod sa 12 ka mga bata, sagad iyang mga pag-umangkon ug ang uban mga silingan. Gisiguro nila nga adunay social distancing ug nga magsulob gyud og face mask. Iyang gitudlo ang basic nga pagtulunan sa mga subject nga science, English, math, Filipino ug araling panlipunan. Now I will ask question to test your understanding about the topic. First question: what is the most addictive ingredient of cigarette? Duty Jude na encourage ko sa mga bata kay willing kayo sila Joy mismo moari na kuya magkuha na ta magklase na ta kuya ana sila Joy willing ba mo learn. Nitudlo usab siya sa mga balaod nga naglangkob sa pagproteher sa mga bata, ang kalabot sa kalikupan ug ang basic decoration. Sa una kay di pa ko kabaw ng skeletal system, di kayo nakabaw na ko sa circulatory system, table skirting, especially katong anti-bullying. Isip Supreme Student Government President usab sa Mandawi City Comprehensive National High School. Nangulo sab siya og mga online programs pagpakita sa ilang pasalamat sa mga frontliners. Ako nabantayan na ang mga bata nagsige na lang jug cellphone, nagsige na lang computer, so why not na let's use the time in more fruitful and meaningful things. Alang kang Justin, ning panahon sa pandemya, mapahamtong o bata ka man, kung adunay ikatabang sa isig katawo, angay lang nga kinasingkasing kining ipaambit. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok, Balitang Bisdak.